ng Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos sa nakanimo, wala ikaw sa babae niya tanan, wala nang sa bulma sa tiyan mo sa Jesus. Maya samahan, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikapulo kaming makasasala, katong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak sa Diyos na Espiritu Santo. May sa sinugdan katong sa kinapon sa mga katuigan, na wali ko napusan. Amen. Jesus ko sa ilo Luwa kami sa among mga sala, luwasa kami sa lalay sa impyerno, pero ito naman talas sa pagkukulyo ko sa langit, kalinga katulog ng kayo sa kalulog panabang. Maria Boring, ipanampun ka, nga wala buling sa sala. Igaapon kami ng ilikmog kanimo. Misteryo sa kalipay, magpagkatao ni Jesus dito sa Bethlehem.
Amahan naman ang sa langit, pagdaigan na ko yung ngalan. Umabot ka namin mong harian, matuman yung pagbuot, hindi sa yuta, maingon sa langit. Pagkalinam sa matagadlaw, ihatag ka namin kadlawa. Sa ilo ang kami sama masala, sa ilo kami sa masala ka namo. O dili kami tugyan sa panulay, mo alas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginang Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami kasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginang Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami kasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginang Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami kasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginang Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami kasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginang Diyos na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami kasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos mo na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigapon kami makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. May maingin sa sila na karunod sigapon sa tuwigay nga ulit kapatagsa sa amin. Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kilay sa impyerno. Kailan ka na makalag sa purgatorio to sa langit. Sabi na katong nagkinanglan kayo sa mong kaluoy o panabang. Maria Virgen, ipanampun ka nga walay puling sa sala. Ikampo mo kami nga midangog kanimo. Sige lang, sige lang. Ave, Ave, Ave,
simbahan sa Diyos ng Bata dito sa templo. Amahan namo anak sa mga langit, pagdayon ni mungala. Mabot ka namo ang ibig harian, matuman ang pagbuot din sa ita, mayon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon at upasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug ditem kami sa pamulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maya ka Maria na punong sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na punong sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na punong sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Kaya inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na punog sa grasya, ang Diyos na kanimo. Lalo ka sa ubahay ng tanan, alam mo sa bangbunga sa tiyan mo sa Jesus. Himaya sa at Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya sa sinan sa anak sa Diyos na Espiritu Santo. At sa sinugdan, karon paghihapon sa mga katuigan, na walay katapusan. Amen. Jesus ko, sa iyo ka ng isamong masala. Luwasa kami sa kalay sa Espiritu. Dalawan ka ng makalas sa pagkatuloy sa langit. Katulitin namin kasi kaluoy ang panapa. O Maria Gabriel, kitanampon ka nga galuguling sa sala. Iapo mo kami nilang ang kanimo.
misteryo sa kalipay, baong pagkawala pagkakaplag sa Diyos ng bata, kaliwala sa mga makina at manoy. Ama, namo na ka sa langit, pagday ko na mo imungalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano naman sa patagandaw, ihatag ka namo karon lawa. Sa iyo kapisa ang mga sala, maingon na ka sa iyo. Kapisa na sala ka namo. Hindi nang kami tugyan sa panulayo, iyong alwa sa lasing sa dawlan. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria, nasa kalusigang kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan na usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang kalusigang kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang kalusigang kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po sa makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginong Diyos manakakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, kaya po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Tumaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. May magsasinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang ka naman kalag sa pagkatuloy to sa langit. Labi na katulagin ang langkay sa imong kaluoy o panabang. O Maria Berin, di panampun ka nga walay buling sa sala. Ang kami nagagod kanimo. Magimay ka Maria, anak sa Diyos nga Amahan. Magimay ka Maria, anak sa Diyos nga anak. Magimay ka Maria, esposa sa Diyos, Espiritu Santo. Magimay ka Maria, templog sa Grayo sa Santissima Trinidad. Magimay ka Maria, buling ipinampun nga wala buling sa sala at panulundon. Amen. Amen. Kyrie. Yeah.
Deus, Pater Celestius, Redeem from the Deus, Spiritus Sancti Deus, Santa Trinitas Onus Deus, Miserere nobis, Santa Maria, Santa Divinitatis, Santa Virgo Marinum, ora pro nobis, Mater Christi, Mater Dei Gratiae, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Immolata, Mater Itinerata, Mater Immaculata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, ora pro nobis, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Isticolum Homistici, Sede Sapiensi, Causa nostri litesi, quasi spirituali, ora pro nobis, quasi spirituali, ora pro nobis, vas honorabilis, vas insigni devotionis, rosa mystica, ora pro nobis, Doris Stabilita, Doris Ibonia, Domos Aurea, Fidelis Arca, Iano Vaseli, Istila Maturena, Salus Enfermorum, Refonium Piccatorum, Consolatrix Adeptorum, ora pro nobis, Consolatrix Afflictorum, ora pro nobis, Auxilium Christianum,
Ora pro nobis Santa di Celetrix, Digni Pisamo Commissionibus Christi. Oremus. Dios Cojos, Originatus, Robeta Mortem, et Comparabit, Unsidi, Dios Anosedic, Mysteria Sanctissimo, Beata Maria Veneris, Rosario Recolentes, et Emitimur Pudum Continent, et Quod Promatam Asiquarno, per endem questum Dominum Nostrum. Amen. Salve. Genetrix, ut digni Pisamo Commissionibus Christi. Oremus, omnipotens, Patane Deus, Kibirius, Severenes Matris Maricorpus, et Animam, ut dignum finitui habitaculum, et peche mirereto, Espiritu Santo, cooperante, preparasti, da ut coios, commemoración, litimorius pia intercession, ad instantibus males, et a morte perpetua liberantum, per endum Christum Dominum nostrum. Amen.
sa langit, uday ko na mo imungalan. Umabot ka na mo imuging harian, matuman yung pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalayo na mo sa matagan daw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa mong mga sala, maingon na kami, nakapasaylo kami sa nakasala ka namin. Dili mo kami itulyan sa pagsulay, manunualuwas na kami sa kadakutan. Amen. Maghimaya ka pariya, puno kas grasya, ang ginong Diyos na nakakanimo. Butahan ka sa mga pangingatan, bula na usabang mahal na bungas, tinan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, siya mo kami makasasala, karusa sa sa mukha tayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na nakakanimo. Bulahan ka sa mga babati na tanan, bulan malusabong mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po mo kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manakakanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan malusabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa mga matayo. Amen. Himaya sa mga Espiritu Santo. Sige ako sa mga tuwigan ko at wala tatapusan. Jesus, sa luwag. Luwasak. Dadaan ka ng kalat sa purgatorio. Igampo mo kami nga midangog ka. Sala. Kadiya ang kalat Santo Siamot Ginagalagat
Yatubang taas kamatarong mo nga hukmanan. Imo silang dadoon o panagsakupon sa gloria kay may kawalay katapusan. Amen. Maghimaya ka pa rin puno ka sa grasya. Tapos manakakanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal ka sa tiyan mo nga. Atas gamay, be. Ana lang. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon. Ha? Igo yapon? Manundog nga wala pa. Dira na mo liog. Bisan kinsa nga midang Patim dulho. hindi nga makasasala, nasib sa dakong paglaom, nagapagod sa kabutat sa among mga tana, mga pagyatubang, hindi nga pag-airan Suga, gawin suga. Maya ka magyapon sa kasya. Iya dan itu nih. Ada mau mau agi, mau agi. Diyos kahit laman, Oh. Para magian dan trip lah. Eh, busy na kanina pasada ko gabi na. Atras. Kita ka. Narag kamera ba ko? Ya, ako ba gusto ka makita. Makita ka dito. Tanawa na kamera. Nah, kita ka? Para ka tanaw ni ha. Taray aw kuan, musge ata. Musge. Pila ta kontesta. Walo. Yan. Mas naiday. Mas naiday. Ay, lagi api angka, gamay ka. Okay, paitas ate, basa dapat sa ate. Sa ate ko. Asa ko dapat be? Kamu ko nakita. Mana? Sige sa area lagi. Sige sa area lagi. Lumayong hapon sa tanan. Doon na tayo gamay nga preparasyon sa atong kapilya ha, pagsaulog sa atong fiesta. So, tagsa-tagsa lang ta. Ha? Okay. Arita diri, aring balay nila ni Ma'am Jocelyn. Ha? Inay-inay. Imbitado ang tanan, ha? Imbitado ang tanan. Way pili.
Adjust mo sa tayo last, adjust mo. Yeah, and live. Maganda ka?